aspirant sa Cagayan de Oro City gipasakaan og disqualification case sa COMELEC. Mao na kini ay kaduhang kaso batok sa maong aspirant. Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy lakip sa buot ipadisqualify. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikaduhang higayon, mag-atubang na sab og disqualification case si Barangay Carmen Kapitan ug Cagayan de Oro City 1st District Congressional Aspirant Rainier Joaquin Uy. Kini ang giduso ni kanhi Cagayan de Oro City Councilor ug Vice Mayoralty Aspirant Zaldi Ocon. Ang kaso sa COMELEC niadtong February 17, 2025. Sumala ni Ocon, lakip sa iyang buot ipadisqualify ang kasamtangang mayor sa Cagayan de Oro City nga si Rolando Uy. Kisa midagan sab alang sa iyang ikaduhang termino. Dugang ni Ocon nga ang pamahayag ni Mayor Uy sa usa ka flag raising ceremony nga daw nag-aghat sa mga botante nga mobalhin sa Barangay Carmen ang sumbanan sa reklamo. Giabuso ni Kikang ang barangay certification nga gipirmahan niya bunga sa panawagan siyang amahan nga balhin mo sa Carmen. Joke bagod na kung joke nganong gialaw Manila ang tao ming anak sa Carmen kay magparehistro. Apan tubag sa kampo ni Mayor Rolando Uy nga wala pa kuno sila nakadawat sa opisyal nga kopya sa reklamo ni Ocon batok kanila. Apan gibarugan nila nga usa lamang kini ka diversionary tactic sa ilang kaatbang sa politika ug ginabalik lang kuno ang isyu aron ilihis ang katawhan. Siyempre man gihapon tong gibasura sa COMELEC, no? Muna nga gihimo lang niya og katawanan ang maong iskutanan, and then murag pag-insulto sa COMELEC nga murag mas kablo pa hinuon siya compared sa COMELEC nga mismo ang COMELEC manggani, no? Gibakwi man nila ilang gi-file nga disqualification case batok kang Kapitan Kikang. Wala pa'y pahayag ang kampo ni Kapitan Rainier Joaquin Uy kalabot sa maong reklamo. Apan daan na ni ining gibutyag nga political harassment lang kining tanan gikan sa kampo sa iyang kaatbang sa politika. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.